Mission. Good evening, Kuya John. Good evening. Good evening. Good evening, Brother John. Tapos ang common si Kuan Brother Adam. Thank you. Itaman naman, mangko, manu, yung binako mag-grocery, naman siya, mangko. Itaman naman ka, nga humana, grocery, huwag ikong katambong, kaya di aris, imong, imong, ang usa ka tao, ganina, din sa mo, ah. Ako yung tayo, misa, no, sa inyo, ha? Saan man? Kaya anak man lagi ko, no? Anak man lagi ko ng tunay. Yari man, plenaryo, ganina, na, di nagi ko kakuan, no, na. Okay na nato ang pinalang guys speaker, hindi ba nila lang the movement. Okay, sa pagkakaos ng maka-usa ng sabay, hindi natin kanan. Pinalang ito ang grupo, pinupit, ang daan po pinilalakay. Anong sa pinilalang gabihin, lang hugla sa pinupitism online. Pinilalang speaker o sa ito ang technician. Pansalitan ni Pagsugod ng Arizon at sa kablihan sa tuwang itong song na pinakasama ni Ma'am Tata Binatir Mami. Okay. Ikaw ba ang marasigon kong higala? Anaa ba kanimo ang gugma? Ang pagbati nga tinuudog putli, limpyo bang kasing-kasing mo? Tubaga kining mga pangutana, ikaw ba ang tinuod kong higala? Kung ikaw naman handi kang nahuptan, ko din hiniining kalibutan. Pangutana sa kaugalingon ko, kung kinsa man ang tinuod kong higala. Nakasumbungan o kasandigan ko, siya mao si Kristo Jesus. Wala na'y makalabaw sa iyang gugma, wala na'y makalabaw sa iyang kaayo, wala na'y sama kaniyang magmahal. Siya ang tinuod kong higala. Okay. Okay, thank you so much, May, for leading to our song. Our opening prayer to be given by Mami Tata Belisirna. Okay, mayong gabi sa tanan sa pag-usap, sa makausap pa, atong hangyoon ang atong makaigsuunan, atong ibutang ang atong kaugalingon ngadto sa presensya sa Ginoo. Itang tanan, sa ngalan sa Mahan, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amahan nga langit nun daigo nog himayaon ikaw, salamat ming kagabion ngay mo na usab kaming gipundok. Magpasalamat kami tungod kay imo kaming gihatagan sa dugang gasa sa kadasig. Salamat sa mga grasya nga among pagasaluan sa among lamisa sa matag adlaw aron mabuhi ang among lawas. Salamat usab sa gasa sa kinabuhi nga diin hangtod karon among gitahimuslan. Salamat usab sa gasa sa kinaiya din magpadayon ang among mga pagpakihigalaay sa matag usa. Ug salamat usab sa mga tawo nga nahimong instrumento aron mapadayon ang among mga gimbuhaton sa matag gabii. Ilabi na niining gabi una, salamat sa mga nag-sponsor aron mapadayon gihapon kini. Ginoo among pangayoon diha kanimo ang pasaylo sa among mga sala. Kaya makasala man kami sa tanang panahon, diya sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat, sa ngayon ontang pagabuhaton. Pakonsari kami Ginoo sa imong kaalam aron ang mga pulong na magabat-baton sa among speaker karong gabi una, magbunga diha sa among kasing-kasing, kung mahimong ma-apply na mo ang ato sa among tagsa-tagsa ka mga kabanayan, o sa among mismong mga kinabuhi. Amahan nga langit nun,
dasiga kami og punah kami sa pagsabot aron among masabtan ang tanan nga among pagahisgutan karong gabi-on na basta among speaker amo usab nga pangayoon diha kanimo Ginoo nga unsa ipadayon na magpadayon gihapon kining maong mga gimbuhaton. Amahan nga langit nun, mingon ka nga duha o tulong ang magkatigong sa imong ala na naapas sa taliwala. Mingon ka nga duha o tulong ang mga ayo sa usa ka butang, amo kining tuuhan nga amo kining madawat, ngay mo kining ihatag nga rika na mo. Ginoo, mapasalamaton kami. Salamat sa imong gugma nga rika na mo, o amo kining ipangayo o ipasalamatan, pinahagi usab. Sa ngala ni Jesus Kristo, ngay mong anak, nga buhi o hari, uban sa mga pagpangama sa mahal nga Birhen Maria o sa tanang mga anghel o mga kasantusan o mga kasantasan sa kalangitan. Amen. Amen. Sa ngalan sa mahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Okay, thank you so much, Mimi, for leading our opening prayer. First and foremost, I would like to acknowledge the presence of Sir John Chua, our technician. And I will now turn over to our speaker for this evening, the Catholic Faith President, Amen. Brother Adam Ampel. Brother, good evening, brother. Good evening, brother. Jay, sa tumasiksunan ni Paul. Oh, ngamia, uban ka na to. Salamat kayo. Sa tumasiksunan, yung nakalapitan sa linya. Yang mau saya mau untuk mudahla satu nga lepad pa no nga kagayo nang paminaw sa satu nga isunan nga tulungan non nga mayong gabiyon nga kutkam na inosap nga kagayo nan ito ang online ito sa isunan ang atong tapikaron atong isgutat may tungod sa usaga sakramentong gitukod sa atong Ginoong Hesus Kristo nga kining dili gyud ato kabalibatan kun kita makasala atong ipisal ang atong mga kalapasan kitaan nagto sa Ginoo pinaagi gyud sa iyang simbahan pinaagi sa sakramento ang ato ang panudlo sa atong simbahan diha sa Catechism of the Catholic Church sa 57 ginun nga there is no other way to be reconciled to God and to the churches. But through the sacrament. Sugid sa sala, diretso lang ito sa Ginoo. Dili na yagi o pare, dili na yagi o whatever, no? Kaya alang kanila, diretso na sa Ginoo tungod kay ang Ginoo mulay sa o sa siya, sa pasaylo, sa atong masala. O man gani, sa unang hula, ito ang atong masala o diyan sa pasaylo. Nga ilang kutloon ang Mateo, Marcos, Kapitulo 2, Versikulo 7, nga ulit pa, nga patay loob sa sala. Pero nga naman kung mga Katoliko, nga maagi mag-ingan ang mga pare. O mga ito yung sagutan ka ng mga kaibso. Kaya importante, kining maong sagutan ka ng kining sakramento, kumpisal. Now, mayong isgutan na mismo nga itong Ginoong Kristo yung misyon sa pag-anhi sa kalibutan. Mawag na itong sa yung misyon na nungingan niya sa kalibutan. Sumala ni San Mateo, Kapitulo 1, Versikulo 21. Kung niya nausab San Mateo, Kapitulo 9, Versikulo 3, si kanyanhi ako, dili alang sa mga mayo o lawas, kung dili alang sa mga masakiton. Ngayon niya ko, buhutan, hindi, alam sa mga makasala. Sabi pa, iyang gusto na ang makasala makabalik ngadto sa sabagang sa Diyos. Pinagi ka na,
Luwason niya, no? Luwason ni Kristo. Kitang ay si Kristo aduna may gahom sa pagpasaylo sa sala. Naasitan na. Kados. Versikulo siya. Niya, hindi nga ito ginunos Kristo na pagpasaylo sa sala sa katawan. Hindi na ito kalikayan na nagtukod yun siya o simbahan. Sa iglesia. Nariin, maoy mo pa na yun, maoy mo pa higa yun. Sa iyang gitukod nga sakramento sa kumpisal. Sa Mateo 16:18, matutunan niya sa linatim pa, to is Petros, it's a tanang tetran, edificabo, iglesia miyam. It for the entering prevalent adversus ayam. Sa ito ka, ikaw Pedro ka to, ibabaw ni Pedro, pagkatukurun ko ang akong iglesia. So, ato na iglesia na ditukod ang atong Ginoong Hesus Kristo nga mao. O ang upadayon. Iya kinahiyatagan o gahong nga upadayon. Sa pagpakailap sa mga kita, o upadayon sa pag-gimo nga channel of grace nga ito sa tanang katawahan sa Tibo Kalibutan. Muna nga kinini ang usah sa mga kapito na ditukod sa atong Ginoong Hesus Kristo maugil. Kining pagdangup nga ito sa atong mga kapariyan aron pagpangumpisal sa atong sala. Isa taang tugot na alam niya ang isgutan diya sa Proverbio, Kapitulo 28, versikulo 3. Katong pili kumpisal sila, tubo diya silang pagtugot. Katong pisal, mauna nga hatagan o krasya sa Ginoo. Niya, asa man nato ikumpisal? Iklaro ka na diya sa Christmas Day. Versikulo 5. Kung pali, ayaw itugot ng inyong mapulong magkaangin ito sa pagkasala. At kung ugaling ka mga kasaman, ikumpisal ka na itong pari sa Diyos. O naagid mga kaisunan at ikumpisal ay saan tugon, isigutan na ito kaya ito sa pari sa Diyos. Sumala sa Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 5. Bisa nga si kiniyang akam na nakasala. Iyan mong isugit. Bili direkta na ito sa pili. Iyagin niya, Diyosuy. Nasa Usuy Kapitulo 7, versikulo 19. Ngayon, Diyosuy nga niya akan isugit ang imong mga sa sa Diyos o iyagin din ikan ako. Ipaagin, iyay ni akan at iyay ko. Ngayon, Diyosuy raba, o sa kapari, no? Nasa Zacarias Kapitulo 3, versikulo 8. Busa si Usuy nga pari, isugiran sa sala ni akan. Ora, kining kaya sa sadaan tugon na anay po pang sugit ilang masala at po sa mga pari no sama ni diha ni kuan ni Saul si Saul ni sugit ni Samuel siyang sala no nasa unang Samuel 15 versikulo 24 ngadto sa 25 ko sa si hari kada sa si hari sugit diha ni kasa siya iya sugit ni masala na to ni Nathan o sa kapari nasa 2 Samuel kapitulo 12 versikulo 13 ngadto sa tapos sa tutan na kuan gini na matuto gayon ang nakatawhan sa Ginoo sa daang tugon sa pagsugod sa ilang masala ngadto sa Dios pinaagi sa mga pare ora nga ang ala ang plata ya tugon man tugtan og nagda ya kay pa no nagtudlo kanato nga kini ni ang pare mao gayud mao imo himo sa seremonyas diya sa pagpapas no kay sa datugon at balikon ang katawhan kinahanglan mo sugid oy naman asa isugid sa pari sa Dios nya diya sa Leviticus Kapitulo 12 versikulo 8 ang pari mao imo himo sa seremonyas sa pagpapas sa sala sa mga katawhan so na ali ay nga pinaagi sa pari sa ato mong yung ipugos na mulit sa tangan sa Diyos na ang Diyos siya o sa kaman ka omnipotent omnipresent sa ito panahibaw ang Diyos bisan magandang buhat na ito sa lahat kusa din at ang mga tugira na ito sa ito sa pagkuntugon sa Kapitulo 3 sa ilang mga sala. Ito lang isigilan. Ang unang pari sa Ginoo, ang apostle. Buhat na Kapitulo 19, versikulo 18, nisugit sila sa ilang mga sala.
ngat ko sa mga apostolic. Mga apostolic, mao ang unang pari sa ima. Sa tatag, prosinko, versikulo 16, ang sugiray mo. Mangkong na imo anak, tayo po ang bakit. Kapag i-kuman, gisugo po yung sino, ang pagsugiray sa atong masala. Di San Pablo, sa mga pari sa San Pablo. Kaya, yan o, sa kapari na sa Roma, kapitulo, di ba, sikulo 16, hindi ang hati po sa rito, hati po sa isuki po ang tao, na ito sa asa ng pa. Corinto, kapitulo 2, versikulo 10, San Pablo, may pasailip sa mga kata. So, yan, diabsorb, ang kata, na itong tao, ang isuki, kaniya. Ato pa, din eh, klaro, ang tatao, yung ating simbahan na isunan, mao lang di paghimo, no? Mao lang di pagbuhat unsay isugo sa atong Ginoo. Ang mao ang paghatag ug pasaylo ngadto sa mga nikumpisal. Ya sa San Juan kapitulo 2, kapitulo 20, bersikulo 23, nga itong Ginoong si Kristo na mulong ngayon ay mga kaisulan. Ngayon isugo ang mga apostolis na bisag kinsa inyong pasaylo si kinsa ang salangan yung pasaylo ang dinis kalibutan, salangit sa pasaylo kini. Apang katong sala na dili niyo pasaylo on, dili usap kini, ang pasaylo dito sa langit. Usap kini ka, usap kita, usap kini ka home, nga gihatag dirita ngayon. Ngayon sa iyang unang mga pare. Wala nga, wala na itago, San Pablo, nga mihatag o absolusyon ni atong mga nagkumpisal sa ilang mga sala, pinaagit sa mga pare. Wala mga titisunan na dili na ito ni kaligtaan, no? Dili na ito ni kining ino na ito nga kuan ba, kalimtan lang. Kay, dagsan na ba na ito nakasundog sa laing laing mga tinuan na, ah, dito na lang kukumpisal sa akong sala na ito sa langit. Di na lang kumagi aning kuan. Kini niya ang mga pare, ang pare o propon mga sala. Maon po ganyan sa sala. Nakabalik. Oy, sa sabay ng iyong chase na, kumpisal lang ko sa musala, diretso lang ko sa Ginoo. For as long as we are a Catholic, then at will oblige, we have to confess our sins to God, but through the priests of God. So, dili mahimo, no? Nga atong dili na to respetuhan ang sakramento na gitukod sa atong Ginoong Kristo diha gid siyang sindahan. Kining gitawag na ito og sacrament of confession. Lagi, iklaro ka na sa itong Catechism of the Catholic Church number 1497, there is no other way to be reconciled to God and to the Church but through sacrament of confession. Na walay laing ordinaryo na pamaagi ngadto sa Ginoo og diha sa simbahan pinaagi ka gayon sa sacramento isal. Mora nga kinahanglan o kinahanglanong gayon na muagtok na pari na isama sa balaang kasulatan na nagbiya sa daang tugon o sa bagong tugon na tutlo o nagpultol ka na ito na atong kasulatan ang pamaagi sa Ginoo sa pagpasaylo sa sala. Kita pa'y nangayon po pasaylo sa atong mga sala magbuot sa pamaagi sa Ginoo hindi ka magabuot mga gayon andam lang dito kita na mutuman sa kambot lang sa Ginoo. Lagi, magtukod man siya. Aron siya. No? Ang simbahan, may mugiya ka na ito, may mapahiluna ka na ito. Kambot lang sa Ginoo, aron mapadayag, o mapabot ka na ito. Nga, ka na ito. Inaakit, hindi nakadaya, lain-lain, ng mga matang sa sakramento ito po sa Ginoo diha sa simbahan. Now, adunay lima sa pamaagi sa maayong pagkumpisal. No? Ang pamaagi sa maayong na pagkumpisal, numero uno, number one, hindi gitawag sa ministry of conscience. Unsa man ang examination of conscience? Atong, ano, no? Atong review kon, unsa ang mga nahimo na ito kung atlawa? Des mga naging atlaw. Atong i-kuan, recall, no? I-examine na ito ang atong konsensya. E basig natin na himo ng mga sala, labi ng mga dagko, kama itawag na ito, mortal sin. Mortal sin, kinahanglan gayon na ito, no? Kinahanglan, I repeat,
this is very important because this mortal sin must be confessed to the authority, to the church, to the priest, no? Kay mao man ni ang pamahayag sa atong simbahan base og sibo diha sa balaan sa kasulatan. Nasa 2 Corinto kapitulo 13 bersikulo 5. Nga kinahanglan nga atong i-examine ang ato ang konsensya. Matag-adlaw, no? Nga human niya na, maka-examine na ta. Then, ari na ta sa repentance. Atong hinulsulan, ang atong masalang atong nahimo. Kung sa nasalang atong nahimo, no? Ato pada sa 2 Corinto kapitulo 7, versikulo 6. Nga atong hinulsulan, ang atong nga nabuhat. Bisa kung sa sada, nga atong nabuhat. Sabi na sa mga sala, kinahanglan ngayon na ato matod pa sa Ginoo, pinaagi ni San Lucas, kapitulo 13, versikulo 1, ngayon sa 5, matod pa niya, kung dili ka mo maghinulsul, mga matay ka mo sasama sa kanila, kapag kung wala maghinulsul. Mga nga, kinahanglan kita maghinulsul, hindi nga itong mga sala, no? Ato nga buhat sa itong kinabuhi. Kaya, kung ba nga na, tingali, nanay pare, kumpisa lang atong mga sala, no? Kay lagi mo ay nasa kulot yung kapitulo sa versikulo 13 ay kumpisa lang din at atong mga sala. Kaupat, mao ang pagkatuman sa penitensya. Ang itawag na ito o resolusyon. No? Dati pa, pagtuman sa penitensya ang isulti sa pare. No? Nasa naman kapitulo 5 versikulo 14 nga nabusad sa huwil. Kapitulo 2, versikulo 2, sitio sa 13. Sa dunay pagtuman sa penitensya o resolusyon sa tantag-satag sa kinabuhi. Human kita, at kumpisa sa pare. Nga, ika-lima, katapusan mga kaisunan, yung sari ko, no, kining avoidance of occasion of sin, no? Kining paglikay sa kahigayunan sa sala. Kaya tama na sa Proverbio, kapitulo 14, versikulo 2. Nga, ang mga buang-buang magpaduol sa kining sala apan ang mga matarong magpahilayo ini so to avoid no the occasion of sin ang mga bakat ang sa mga okasyon ang sa mga okasyon kasagaran nga magpaduol sala tapi na na kanang naana mag-inom-inom na magkubo-kubo nga nya may bayli-bayli ka o gusto-gusto Diyos mag-aagid ang mga kalendaya, no? Nga kagayunan nga kita magkasa. Iwan pa kanang kining lugar ng kahilayan, no? Kasi po na, i-avoid na ito. Ano nag-ikaya na ito? So, nang gay. Panisirak, kapitulo 2, sama sa dipid. Aga, mausap, kung makauna na ako sa ang sala, kanangay tentasyon, ikay, no? Avoid the official So mo kana ang requirements sa mga kaigsunan at ang hayop pinatun ba na hindi ako karoon ang karoon ako ning i-nabuhi at kasali kahigayon ta no hindi man ang ingon nga diha-diha gidayon mo po ang yunta makahigayon ta no na na magkangat ko pa pari din kita sa patong official pero kung mana og examination sa imong konsensya no niya kung mana also sa imong sala. No? Yeah. Ano ang pagkuhan na? Ang pag-adto na sa pari ng totoong kusan. Okay, so salamat kayo mga kaisunan. Nga maura ito ako ang ipaambit na tungod sa kumpisan. Aron at mga abisan ang lalim na yung mga kusan ang cancer. Salamat o maayang gabi kayo tanong. Welcome sa toang kusan. At yung balik mga Jay. Okay, thank you so much, Brother Adam, the topic. And now I turn over to our speaker of the group, Mang Sandra, for the roll call. Okay, good evening. Good evening, Bud. So, ano pa ni, ano ni Ate, ano Kuya Manuel? Kuya Manuel? Sir Emmanuel? Pasa sa salain, mas may nahagdong sa ninyo. Okay. Okay.
Ni. Ha? Ano tanda ni Moha? Ako ah? Okay. Sige, ako yung mga tanda. Nga kong pangutan na ay, may gabi pag-usabad. Oo, oh, may gabi si Sir, right? Okay. Ang akong pangutan na, dire, kung daghang katuigan na nga wala ko makakumpisal o pari, kung makasala ko, ang kasagaran mo, direct na ko sa Ginoo, okay. Mura man o wala na yung mga pari nga magpakumpisal karon, okay ra ba na? Okay, then, salamat kayo, sister, no, sa mga very practical questions. Mga nagsigaran yun nga ako pumadungok sa mga pangutan na bisa niya sa atong radio program, sa istasyonan, sa DYRF, mga pangutan na. Kung gumikan kay karong pataho na listen po tayo sa mga kaparian, no? May uban nga dili pa din sa paminaw sila, dili pa sila gusto ng personal nga pag kung pisar ka na gumikan kayo, kanakang kapasakan din. Wala mo. Ini, dekan pa kayo ang gusto ng kung pisar, pero huwag ka mahatagi o kay gayonan sa mga kaparikan. Although, nanay uban ng mga sibahan usab nga, abli na, no? Open na, apan, sa dili pa abli. O naakang galing, pero dili pa gin inyo nga sama sa unang normal pa ang sitwasyon. Nasa imo kung utama, sister, nga dugay na ka, nga wala maka-official nga nahita buk ng budiksyon ng gumikan kay sa katarungan nga wala pa kay wala pa yung pari nga imong maduulan hindi nga pangutana muna na nga si question ang atong simbahan very adjustable kayo diliin ang atong simbahan nga ngayon ha may interno gisa bili ka bukati because our church is the mother church kanya ngayon ang mother kasabot nga abli ang pinasin sa tunay at masabot din sa mga katawahan nga naasay ang simbahan. Mana nga, yan itong dili din makahimo sa pagkumpisa gumikan sa sitwasyon, huwag ito gipugos ana sa pag-agtugot sa ano, pagkumpisa din sa nato sa kapariyan face to face sa makakumpisa pa kahit man tamahin mo good og ang kinikumpisa la atong i-agi og text o atong i-agi og ngayon ka nga moring kaya nga tis pari, ring! Pati si Padre ko, ano si Padre Jong ba ni? Ngayon mo oh, na Padre, nang pisa ko sa masala, paminaw ha, hindi mo na mahimo, no? Kaya nga to, ang simbahan, nagtulo ka na to, nga, at kibit ka mo kung pisa, face to face, tapos na pari. That is a sacrament of confession. Manugaling, ang bilit na makahimo nga na physically, gumikan kaya, kung sa, hindi pa lang sa limit, kung simbahan nagtulo sa kanato sama ni sama karon maghimo sa simbahan nga dili ka makasimba na ubang nga dili pa simba nga to sa tinindihan sa simbahan pinaagi na sa radio pinaagi sa television din at adu na kapag umpisal pinaagi na usab sa gitawag nga to spiritual communion so dili gid Christ dili mo madawat mao sa diha sa pagpangumpisal we can directly go to God because of this situation pinaagi ng mga tawag ko perfect contrition. Kaya perfect contrition sa bot.